Ngayon ka, nasugod kayo ng adlaw unang ano semana, sugod ni sa Diyos, ang pangutana, ang may siluan ko din sumala sa mga sigursyukso. Okay. Sugod na siya, ang tumaga, sugod na siya, pero dili ka ng linggo ni mong Domingo. Wala may Domingo mabasa din eh. Mateo 5:18, wala yung Domingo. Oh, sugod na siya, dili Domingo. Bueno, ganito man Domingo, ako ka pangutana ng bahay sa pangutana, kung saan ay adlaw ng unang adlaw. Sumala sa kinapol Domingo. Sumala sa Exodo, 12:16. Pitong adlaw ni siya na selebrasyon. Isa kung saan yung adlaw, matulog. Sumala, isip maligpit sa, kung sa pizza matulog ng mga pista, yan, mag-start ang mga adlaw. Pero din sa Mateo 5:18, ay Domingo din, i-relate ko na yung mga pangutana. Nagbubuot magka-connection, hindi man sila connected. Okay, sige. Okay. Matod mo dili connected. Pero mo na ang sugo mag-ingon Isus nga dili alay kalimtan. Kung dili man kana, dolain pangutana. Kung ikaw, umalik Kristo atong panahon na nagtigom sa Santo Domingo na sa 2019. Upang kang Kristo atong panahon ang pangutana, nga nagtigom sa Santo Domingo, mukuyog ka din. Nagtigom sila sa Domingo, ang pangutana. Ang pangutana, wala pa rin ang prog na Domingo at nagpapahulay. Ikaw na makakalik mo yan ako mga verse. Ingon sa White City. O, sa pagkakakiyan ng Domingo ha, nagkatigong sa lawang katinakan. O, nahibukan ka na, kanila si Jesus kung nanalangin. Ang pangutana, kung kuyo ka itong panahon na, musulog ka sa mga tigong dili. Okay, salamat kayo. Musulog to sa mga tigong. Okay. Gano'n wala. Okay. Alay, naman na ko isipon ka pang tanaw. Mabili pag excited ko nga. Gano'n mo kuya pang to? Gano'n? Ang mga Hudiyo, kung yung pasahon ng kawan, ako iikot sa mga niya. Napahit sila. May Hudiyo, kadili mo to, kasi Kristo Diyos. May Hudiyo, mo to, kasi Kristo Diyos. So dito ko mo, sunod, sa Hudiyo, mo to, kasi Kristo Diyos. Ang pangutana, makuyog pag ang Kristo kung magtigong sila sa Domingo. Pagkasunod si Mana sa Besikol Batisay, kaya nagtigong naman po. Makuyog pag agapon nila. Pagkasunod si Mana? Oo, nagtigong sila. Usa na ito ang may sunod si Mana. 26. Besikol Batisay, 120. O, paglabay sa si Mana, nagtigong na po sila. Upan si Tomas. Mateo. Batienso. 120, Besikol Batisay. 120. Ayun na lang, mahulog ako. Okay, wala tayo po. Salamat. Ato yung nakita, babati ang ginagbubo ng mga papahayag kanina. Dahil ang pangutana sa so nakita yung makatunan, makikisunan. So, pili naman nga usahay, hindi ikaw gusto ito, mati pa po. Mapay ko sa rin. Importante, isip ang oras. 15 minutes ka po? 15 minutes, isip ang oras. Okay. So, stand up po ni Brother Ricardo Pracarol. Aron na usap pagpabarog sa iyang di mabarog kanina o dala pagtubag sa pamahayag sa kakatman. Okay, Brother Pracarol, time start now. Dagang salamat. Nabati na ninyo ang tubag sa akong kakbang nga nagsulod gawas ng daon. Iyang ipuyan ng istorya. Ang pista ko na dunay anti-disperas, pero ang pistikulo nga akong ikot anak ang Exodo 26. Sa dahil pamutana yan ibalin sa Katoliko. Katoliko nga pista. Karoon akong ipamutana siya, na sa adlang Domingo, kaya di man binayakan mo nagtigong sa Jesus na adlaw, na nalangin sa English, nabising si Jesus na adlang Domingo. Ang kalinaw mo na ninyo. Akong ipamutana siya. Tutugan ka ni Jesus na adlaw, kukuyo ko ba? Ayun sa kuyo ko. Karoon kasi naman ito. Pagka Juan 20:26, paglabay sa si Mana nagkatigong kami uban si Tomas. Akong pangutana niya, mubang pagkagapon, nagtigong ito, mubang. Sige, ang pangutana, eh himbalik mo kag Sabado, si Jesus bagay mukuyog mo kang Jesus, muna akong pumayag ka ron. Ikaw himbalik kag Sabado, wala akong mabasa si Jesus himbalik mo Sabado. So himbalik kag kuyog ni Jesus. So nagsulog-sulog lang ka ni Jesus, pero pag ulit ni Jesus sa langit, himbalik kag Sabado, iksulungan. Wala ka pa mabasa na si Jesus himbalik mo Sabado. Wala mabasa na si Jesus nalangin mo Sabado. Ang mga puluwaton sa panagsimba, ibalik mo Sabado, sulat ni Pablo. Pero, ang akong ipagubad niya, kaya niyan man siya wala yung puno na kapabarog. Ay pag minimum taaling na wala kanyang kupa. Kaya iyon ko, na angay bang sa ilungan ng sogo, na iyon ng Jesus na walay kalimtan bisan mo sa ang bota sa buta ng kapisa kung saan klaseng sogo, hatagag katumanan. Hindi man siya musukot ng hatagag katumanan ng Domingo. Akong ipakita ang pasikulo nga, mabasa ba nga, di na lang tumanong ng adlong Domingo. Mingon siya nga, di ko anong sukot kay pista lagi na sa mga Katoliko. Wala ka kasapot anak, kaya ka nang unang adlaw ng Domingo. Akong ipangutan, akong sa maling adlaw ng unang adlaw. Hindi ko pumartis na. Nga, sumalas si Bia, mga alas, Domingo man. Sumalat at kayong binay-dinay na akong kakbang. So, ang pamatuod na ang tima na si Jesus, kung hinungdan ka na yung Domingo, panibaw magpaulay. Walay bisan ko sa kapresikulo nga lupag. Kung nili, iyan nalaman yung ipagpunguhan ng istorya nga walang kitita o sintro ang presikulo ng iyang giluat ng isuan. Now, karon kay akong pamatuod
Domingo man yun ang panimbaho sa pusta. Ingon si Jesus sa 1:13-15, ako maghatag kaninyong panag-ingnan na inyong sundot. Kung si Jesus nagkatigong sa atong Domingo, musunod ka din Ako musunod ang Jesus, tigong kita Domingo. Kaya ingon man ka, 13-15 sa 1, ako naghatag yung example kung panag-ingnan aron inyong pagkasundod. Kung sabay example ni Jesus, ihatag sa diyang hapit ng ulit sa langit, sa diyang napanhaw, insulod pag sinagubad lang sa Sabado, wala ison, kundi naghimog laing adlaw na panagtigong panimbaho at ipapahulay. 1:29, 1:26, o unang pagbuhat, 1:4 pa sa 8. Kung sa adlaw ni kung sa ng Espiritu Santo, ang Pentecostes magsugod sa unang adlaw sa mana. Therefore, ni kung sa ng Espiritu Santo, adlaw Domingo, maunang din mo magpasok ng mga Kristiyano, kung magpaabot sila Domingo, yung tigong, tuloy ka ng adlaw, nagpakita si Jesus. Isip ko ka ito sa magpaabot sa Sabado, gawa ang ginabalik ni Jesus. Si Mus, ang program, kinsa himbalik na Ison. Ang adlaw Domingo, nagbiling si Jesus sumbanan, nagigtigong, nagigtilos adlaw Domingo, 1:29, 1:26, Matthew 28:9, o sa 4:8, ingon si Jesus, bulatan ninyo ang Espiritu Santo. Kaya siya tayo mag-guide. So, kaya sa may kung ang Espiritu Santo, unang adlaw Pentecostes, kung sa may Pentecostes, pistas, pagpangilin, pagpapanganin, kung sa adlaw sumut na, adlaw Domingo. So, dili na ito, mabasol ang Kristohanon kung magsimbang Domingo, kay yan ang adlaw, naghimok sumbanan si Jesus kapag nagtigong adlaw Domingo, o manang adlaw, iyang kunsara ng iyang matinunan sa adlaw Domingo, o ang mga Kristohanon, may nahimpon na nagpaabot ni Jesus. Sa matag Domingo, naisip handumanan sa pagkabanaw, o sa mga adlaw, nga iyang biling sumbanan, nga panagkatigo. Maligo na ako, matod pa niya. Marcos 2:27, ang kaadlaw ibot na lang kayo sa tao. So wala gidiskuti sa iyang basa na Marcos 2:27, nagkatigong sila nagsimpa. Pahulan ang nagsoon, ito akong buhay mo to. Para kung mapakamatay kung trabaho kikapoy ko. Pero sa iyang disiplong ibasa Marcos 2:27, ang kayuhan ibuhat alang sa tao, ang ano na paway. Ibuhat alang sa kayuhan sa tao. Pero ako'y mabasa na, at Marcos 2:27, nasinanong ba sa leksyon? Nga naman, ay si Jesus kung nagkasulti na, isang pumusulti sa iyang magtigong sa Sabado, na nasa iyang sa atang Domingo. Nagkasalawat niya ang pagpamulong. Muna nigit sa musulti, ingon na sa ginoon, Marcos 2:27, na ang ipapahulay, buhat alang kayo sa tao. Wala sa ginoon, ang adlaw ipapahulay, buhat alang panibahon. So, igsoon mo naligaw ka niya. Kung may ingon ka na, Jesus nagtulong na Domingo panibahon. Wala na niya isbuti, wala na niya baliki, ang Lucas 4:16. Murag bisa kayo balik-balik ka ng mga adlaw. Kaya si Jesus na nalaing adlaw ikitigong galit. Siya ang nagpasimuno, siya ang nangulo, isuon. Hindi mo na sabihin mo, oh, hindi ka ng Domingo, ako din pala, ay batuon siya. Kaya ano, kontra na sa gobyerno ng Israel, kaya gobyerno sa Israel, mao ang ilang relihiyon. Pagsikip-sikip niya nga, ako din imulong na sa Domingo panibahon, ako din imulong Domingo sa Sabado, patay na sa tato. Nga naman, it is a blasphemous word against the Jewish people. Pasitalan, ha? Mao lang, di ka sabihin mo na ako, anak sa Diyos, di ka ano man. Galit kayo sa pagsulti against the gobyerno ng Israel. Muna di ka kapahabot na, ako si Jesus, ako marami ng Domingo, hindi, puro lang iya oras ng tinig. Pinahagi sa buhat, mamamabatutan mo, na siya kitang hinong nagalang na Domingo panibahon, kaya mabasa mga nakatigong sila. So, nipid-pid na hinong siya. Na Domingo na ang sita ka ha, nga naman, patay siya sa bato, nga naman, pasipalan na sa kalaot sa Diyo, mga iso. So, diya ka na sikit, anak. Now, okay, yung minute? 7 minutes pa. 7 minutes pa. Matay taas-taas pang minuto sa magsakit ang dughan sa akong batbang. May so hard feelings lang. Kamaturan naman, isaon man. Na wala mo kinabasa nga si Jesus ibalik sa adlaw Sabado. Wala yun. Wala ko nabasa nga si Jesus na nalangin sa adlaw Sabado. Ang ipanalangin ni Jesus, adlaw Domingo. Ang panagtigong magtukod ni Jesus, isa pag imo ng pangutanang kategorikal, kanang pangutanang kategorikal, hinangal man ako man. Bisa pag-asa ito man yung ano ha, na ay pangutanang kategorikal. Hindi, kung nagbinuman man ang kategorikal, wala dili. Dili, anak, kamutan na. Pero sayang, kamutan na niya, kung iyon ang magpukaroon. Na si Jesus ang nagpasimuno sa panagtigong sa adlaw Domingo. 3 times, ikaw pa itong pagpunsa sa Santo. Unang bahay, sadya na banok sa iyo, sa adlaw Domingo, isukat sa mabay, kung imigapos yung atin, kung misimba mabay, kayo yung pananginan. Isimba sa adlaw, Domingo. Isugo ang mga apostoles, tingnan ko nga tinunan, kikita ko na sa Galilea. Sa lawak na tinakpan. Ganon, ganon takpaman. Namahatlog na naman. Di pa ito tingtig ng adlaw. Domingo mo ito, di trabaho mo ito. Di ba iligang ka? Sumalas sa kalawat sa Diyo kaya ating trabaho Domingo, ang tingtig ng Sabado. Mao ito, misirahan ng nagsuman. Ato, ang time na nagtabo. 26, o paglabay sa kasimana. Nakatigong tabuhin. Ako ito rin kutana.
Kukuyo ka, kukupan ka. Ako ba? Kanya nga nang balik mo sa bato nga si Jesus, o yung basa yung balik sa bato. O yung basa yung balik sa bato. Ayan ang pagkukunin niya siguro. Yan ang kumaya ko niya. Pagkatapos na siguro yung mga 5 minutes. Okay, mga itsura. Dito sa buwan Espiritu Santo. Hingingon na ba siya sa ilabot sa Espiritu Santo? Kung hindi maminaw ni Bukak bang? Hingingon si Jesus na ako mubiyak na ako samahan apan ipadala ko ang akong manlalaban. Kasi na, Espiritu Santo. Di sa Espiritu hingingon si Jesus, inikabot sa manlalaban. Siya ang magtultol kayo sa matuan kung magtultol sa mga butang umabog. Wala sa inyo nga, inikabot sa manlalaban, ibabalik ka mo sa lahat sa buwan. Wala sa inyo nga isuwi. Ibabalik mo sa ang tubo ng Moises. Magtultol sa mga butang umabog. Meaning, wala kang may tapo. Kung nag-isuting pa mo, wala kang may tapo sa lahat tubo nga. Hoy, hatag mo sa bado sa adlaw, hatag mo sa inyong bahin sa Diyos sa adlaw sa bado, ang Domingo. Wala man may tapo sa una. Wala man may tapo sa ulo mo sa adlaw tinatipipit sa bayan ng Domingo wala. Paghatag mo sa kwarta sa bahin sa Ginoo sa adlaw ng Domingo wala. Walang gitawag. Butang umabog. Kaya nagtabo na sa dihang nagministeryo na ang balaang Espiritu Santo. May suon. Di na ma-deny, manuan. Istriktong nagayon si Pablo. Kung nagatuko kung mga komensahero sa Diyos pag-ailon niyo, nga kinay atong sulat, subok sa Diyos. Si Pablo na sulat ang unang Korinto 16 sa Diyos. Subok ang subok kayo na. Si Pablo na, kaingon si Jesus sa 12:32. Mas mahal makasalat mo na ako sana sa tao, mapasaylo. Pero makasalat mo sa Espiritu Santo. Pasakin, bilisan ka mo sa di mo mapasaylo. Kunaw! Kung dito mo makasalat sa Espiritu Santo, pumahan mo makasalat ni Moses kaysa Espiritu Santo. Mas tuwan ni si Moses kaysa Espiritu Santo. Sigsuon ka ng basahong Moises. Roma 2:14-16. Nagsalimbong lang sa inyong kaisipan, matupang Pablo. Samtang magpasa sila sa basahong ni Moises, nagpabiling tertapan ang ilang sagutan. Uhang kami ng adlawa, nagpabiling tertapan ng sagutan. Kalawang Korinto, 3:14-16. Kung sa mulo, magbasa sa basahong ni Moises, tinatapan ng sagutan, nainagtap. Asamot ng buhaton, tap-tap ng gikain na, tap-tap ng inambasa na, kung sa buhaton. Kung sa mo, Ikalawang Korinto 4:4, 4, Ikalawang Korinto 4:4. Dili sila makasabot sa ibang ninyo nga kung diwali nga naman. Tinaptapan ang ilang mata sa daotang Diyos yung tributan. Pero biya ko atin, pero nagulang sa timang, isot ng bungkol ni kinaptapan. Pero isot ng tao kang Moises o kang Espiritu Santo. Kaya ako, magalikay itong makasalat sa Espiritu Santo, kay pinakakuyaw, inon si Kristo, dili mapasaylo, ang magsuting ngayon, ang makasupak sa bala ang Espiritu Santo. Matthew 12:32. Busa ka ng isuting Pablo, kay iya man ang Espiritu Santo, dili pinagsupago. Kami Kristo ano? Bisag ngayong pamunga kami nangasayot kay Domingo. Palabihon na mo! Kaya sa masayot sa Espiritu Santo, kaya ang Espiritu Santo, tinaw nga nagayong, na kung makasala mo sa Espiritu Santo, bago pang Kristo, hindi mapasaylo. Bawa lang ipang sulat ni Pablo. Hoy ba ang isuting Pablo, iya sa Espiritu Santo? Unang Timoteo 4:12, ang Espiritu tinaw nga gayon. Isa gayon, ang Espiritu Santo. Isang bapa ang ukap ni Pablo. Therefore, kanagay ipang sulat ni Pablo, kanang unang Korinto 16:2, nga ang tinhatag na karon sa Ginoo, adlaw Domingo, iya sa Espiritu Santo. Supaka na, dili ako inyong kontrana. Karena mga tipik-tipik, wala ang panihatong paghatong sa matay sa Ginoo. Pag tipik, tinapay mo dura, buluwaton sa adlaw Domingo, mga pwedeng susitin, supaka na. Kaya ano yung isupak ang balang sa ito naman? Si Pablo ang masultian. Mga isuwar. So na ba? 1 minute. So, okay. Dinanang ko mo sa istorya kay ako na lang ikiling di time. Kaya na mula yung question na upat ba? Okay, alam ko may usap minutos pero i-relax na lang ni Brad Karon before mga na. So after the time. So wala man may mag-ingon dili kasi pili kasi daw kamon matik paminaw kinahanglan mabuot gyud mong maminaw aron makutlog gyud ninyo unsa gyud sakto o patulon-an nga iya sa Dios. Ay puro man sila kagamit og Biblia mga kaigsunan. So hindi na kabalta karon kainom na tubig. Aron na one point so ini ang oras 10 minutes nga pangutana. Okay, so ngayon atong i-start kini panikagan is-start. Okay, time start sa pangutana. Okay. Dito na po sa mga pangutanan kayo sila dahil medyo ikarap ako ng tinawag. Ang atong tema, di pong pamatakaan is Kristo ninyong dan na Domingo ang adlaw ikapahulay. Nasayat pa ba? Na 8 na kabersikulo. Sa New Testament, ang isrod ng Domingo, nasayat ka wala? Kristiyan mo doon ito, kung hindi na sinto sa tema. Hindi na sinto sa tema ng putana, lain ng putana. Nagubsik ka. So, wala po no sa tema kung pila ka bersikulo ang nakiskot may tungkol sa Domingo. Okay, salamat Okay, kayo. gusto mo yung mutana? Di siya mudawat ako mutana. Okay, okay lang dyan yung video sa kabalik. Okay.
Sa Mateo 28:1, mabasa ba din eh, na Domingo at yung ipapahulay. Objection, Mr. Moderator, kaya huwag kong gamit ang Mateo 28:1. Kahit ni Mateo 28, may bigis sinawan. Okay. Wala ko kita. Sige. Salamat. Sa Juan 20:19, yan dyan. Na-mention ba din ang Domingo o ay adlang ipapahulay? Juan 20:19, na-mention wala? Hindi ma-mention sa letra, pero ma-mention sa buhay. Okay, salamat. Daghan kayo salamat. Dini sa Marcos 16. Isa. Wala pa mo man ang mga minutes. Stop mo, meron ka man. Wala pa mo man ang minutes. Pagka nito, 15 seconds. Sige. Sige. Dili ma-mention sa letra, pero mabasa sa ma-mention sa buhat kay ila magibuhat adlaw Domingo nakatigom sila. Kung dili po na sayop kay kung sayop na di na panalanginan ni Kristo nga nagaingon ang kalinaw manakarin kung wala ka kung saan kalinaw wala ka dapat ang kalibutan impierno ug langit ang kalinaw ng langit ang impierno man ang buot pag ingon niya nga mainyo ang kalinaw ang buto sa buot mainyo ang langit. Okay. Salamat kay Iyan Tubag, dili mabasa. May di mabasa? Dili mabasa letra. Dili Tubag. Okay. Follow-up question? Marcos, ayun sa kanila ako makakali. Ako ni sinusunod si Brother Kasumi. Wala, kanang isa lang tayo. Sila kami nuto, hindi ko iwi. Kung kung isenseno ako pumunta na Brother Kasumi, maluloy ko kita. Marcos 16:20. Okay. Nag-iskot gyapon ni o Domingo. Sige, Na-mention ba dinhi nga ang Domingo adlaw ipapahulay? Mr. Moderator, Na-mention wala? kung tignan ako ng dito bagon, kaya kung basa na na Okay. Pero nisulod ba sa itong tema moderator ng Domingo? Kung unsang buskuro akong pamatuod, wala na kuhaan ang imong pamutana. Ay kung pamutana ang buskuro mo kulabot. Okay, dagang salamat. Dini ko sa Marcos 16. Gus. Okay? Nag-iskot ihapon o Domingo. Mabasa ba din ang pulong adlang ipapahulay sa Domingo? Mr. Moderator, huwag yung kumugamit na ng first bus, hindi yung kumutubag kay wala na ako access sa akong pamatuod. Wag yapon ka tubag. Dagang salamat. Sa buhat, gani, murag matubag gani man eh. Okay? Buhat 27. Okay. Nag-iskot kung unang adlaw sa simana. Very good. Dimension ba na kining unang adlaw sa simana? Adlaw ipapahulay? Dimension o wala? Ang imong pamutana, murag, Imo ni gigamit buhat electricity. kung sa'yo pamutana kategori ka, dili? Hindi niyo. Isko pa daw na kulay. Oh, nag-iskot gani, dili. Na-mention ba din nga ang Domingo mo'y adlaw ipapahulay? O mabasa ba? Domingo adlaw ipapahulay. Sumala sa buhat 20. Sabay! Maba? Kung mutuo ka nga amo ng adlaw Domingo, na-mention. Gawas kung di ka mutuo nga amo daw sumahan ni Domingo na, di na ma-mention. Mr. Moderator. Ano na ito ba? Ako Okay, may objection. Ipaklawan daw niya. Ang buwan Na-mention pa ba? City, Oh. na-mention pa Ayan sa explain. nga akana adlaw nga ipapahulay. Okay. Klaro ang ipapalay tungkol kay wasa na trabaho na katigong. Kung tintrabaho ka ng gitaruan sila, kung nagtulong man ug nagsahulog sa tinapay sa ato pa, akin na ang panglason. Kaya kung ninyo magsimba, natrabaho di man din mo ako nagpahulay po mo. Okay. Dagang salamat. Inyong nadungog mong eksonaw ay papahulay kay nagtiko. Sige. Ang pangutana. Palam ng pangutana. Okay. Si Pablo ba ni Ining Adlawa nagpahulay o nilakaw? So wala pa siya mula ka nagpahulay, kapit sa stigong. Sila ko na. Pero nilakaw siya. Kapag ako makinagaw siya kadlaw sa iyo, so wala na akong bahulay. So sa'yo. Hindi naman po sa city. Sumala sa akong ipang-mention yung mga teksto. Wala. Ang Domingo inyong basihan nga mao'y panagsimba. Ang na-mention ni gabi, inyong binigibuhat. Matag gabi sa Sabados, gabi mo magtilog. Kami magbuhok pa sa kasatong sa adlaw Domingo. Ang record time sa Israel, alas 4:30. Since ang pizza meaning, dili na Sabado. Pasalong sa adlaw Domingo na. Kaya mo na record time. Dahil sa Roma, nga ang record time alas 12 magsin ang pista. Ang pizza. Pero sa Israel, ang record time alas 4:30. Dili na makong pizza. Therefore, kanang gabi hindi ka. Dili na lumit Sabado. So, Domingo na. Tubaga mo tanay mo tanay. Okay. So, sunod nga pangutana. Matutin mo, walay nibalik ni Kristo. Wala na siya nibalik sa Lucas 4:16. Very good. Ang akong pangutana. Kung nga ay mga Kristohano ibalik pagkasunod sa Sabado, ang pangutana nagpahulay o nagsimba? Sa'yo, pang imong istorya kay si Kristo, imong diskutan, niya, kung Kristo ano may namalik, hindi na nahibalik si Kristo, ang pagkutakan. Oh, sige, ako na lang ang biyangan ng Kristo. Ang ibalik, mga Kristohano,
sa sunod nga adlaw ipapahulay. Sa watong diri muli nga kini sila gisimba o nagpahulay. Daghan ako mga nagpagkristohan pero wala kasabot. Mao to namalik. Base sa buhat 20. No. Okay. Buhat 13. Buat sih. Buhat 13. Tunggu jalan. Coba. Wala piputana. Ako pagkana, buhat 13. Dahil mga Kristohanon kami balik pagkasunod at nang ipapahulay. Ang ako pagkana. Nagsimba ni sila o nagpahulay? Tumutulungan ko na kay Dina Kristohan mo na makabig ng Pablo. Dili Kristohanon wala pa makabig si Pablo. Diwalian ng Pablo. Sa ating Paulay. Kung sakto na. Makinistan si Pablo. Para sa natin. Ang ulo sa ulipit. Gagawin hindi mo ulipit. Okay. Dagan salamat to. Okay. Kung doon ako ibabasa, kapag simba sila, tawato ni mo dili. Simba ang mga Hudyo. Ato ang adlaw sa Pablo. Kung naisakot si Pablo lang magiging Kung sila ginatuloyan. May sa bagong pagtulungan ni Pablo. Kung sa bagong pagtulungan ni Pablo, Domingo, ada ni Pablo. Wala magbinsun si Pablo. Wala sa video. Basta kay Pablo. Hindi na si Pablo. Kaya kung si Pablo. Wala din na Pablo. Dawa na. So kung ano ni mo, kasi Pablo, wala na video ng Domingo, ano Pablo. Basta kay Bako. Apin ang Domingo na kasalanan mo. Kung Domingo nga ito Pablo. Sumala ni mo, si Pablo nanudlo o bagong pagtulungan. Correct. Sige bang itutlo ang Domingo, ano ni Pablo? General terms, pag-ingon nga bagong pagtulungan, apil ang Domingo na. Kaya ang Domingo, hindi na pagtulungan sa daan tukon. Kung hindi pagtulungan sa bagong tukong, ito ni Kristo. Kita may nagtutlo ang Domingo, kung ano ang ipapahulay. Wala itudlo, pero pinagis ko lahat. Ino mo, injection Mr. Moderator, ingon siya, matupan mo sa unsang itudlo. So, iyang gikot si Pablo, yung nagtudlo si Pablo. So, kung pamunta na siya, kita yung nagtudlo. Ano nga pumunta na? Kita yung nagtudlo, nga ang Domingo ang papahulay. Sumala. Pinagis ako at Kristo. So, salamat. Napdal man sa oras. Okay. So, siya ko mo balos o pahayag. Dayon ang introduction niya sa ibang karon. So, 15 minutes, isip ko kaya ipahayag ko niya karon ang mga butangan ng bigyo si Kristo ang hinungdan na ang adlaw Domingo, adlaw nga pagsimba o pahulay. Okay. So, time start. Okay. Maraming salamat sa mga usapa. So, atong kasayran ng ating sunan. No? Ako sige pumunta na, kung nasayad na siya nga kini walo lang ang mga bersikulo naghisgot sa New Testament may tungod sa adlaw Domingo pato niya dili ko no hindi siya katupad buti pa sa wala siya nasayod no, wala siya nasayod ako sige pumunta na sa mga bersikulo nga akong gisgutan ganihan nga naghisgot ug adlaw Domingo wala na mention ang adlaw ipapahulay sa ato ba mga kaigsunan ang iyang pagpapatuod wala nagbase sa teksto kundi pinagi lamang sa iyang opinion. Ang konkreto nga pagpapatuod, kinahanglan basahon niya nga ang iyang tema nga ang Domingo sumala sa nasulat sa Biblia na kini siya giningaran sa Diyos. Giningaran sa mga apostoles nga kini siya mao ang adlaw ipapahulay. Wa ang ganing sayang ng mga apostoles. Kung ako'y apostoles, nagsulat. Ako ang isalat dito, unang adlaw, sa Mateo pa lang, unang adlaw ito, Domingo, ako ang kulihan ko, adlaw ipapahuli. Kung itutlo ka sa mga apostoles, si Pablo nagtutlo mo lahat, muglay pagtulungan, patulog, iangkoy mo, nga wala siya nagtutlo. No? Wala siya nagtutlo, na ang Domingo adlaw ipapahuli. Salamat kayo kayo mga iangkoy. Ibutong na sityo. May daghan na minaw. Problema na kami, mga iangkoy ka. So, padayon ka mga kaigsunan. Ang akong kaatbang, ang iyan ipang gamit ng mga Kristo. Bahin sa pagkatigong, ako di ko ganyan. Ako siya di na ganyan. Wala di problema sa pagkatigong. Pero, kung mga pusoy sa pagkatigong, may problema. Pwede mo na yung sa kanapanahon ng pagkatigong. Sumatod pa niya, sa buhat, 27, ang mga Kristohan ng kurong nagtigong. Kunti pa hulay. Pero kung basahan mo, pahingo sa upos mo kaigsunan, pagkabutan sa iyo. Si Pablo, bigitan, dinato sa laing kapit. May pahulay na ng bigitan. Kung saan yung pahulay, bigili. Sabi sa bigili, kung nagbigo, magkakaw mo. So, dili, alam, ipapahulay ng mga gibarkal, sabi, ipapahulay. Nakita niyo mga ito. Nagtigong ang musulis, gigitan sa iyo, sa bigili. Domingo naman siya, Sabado ito siya na ikapong mga kaigsunan. Sabado ito siya sa bigili. Pero sa Jiwi, sa tuloy mga kaigsunan. Kato siya, adlang ipapahulay. Kung sila yung tiguman, tungkol ba kaya nalimpa siya? Tungkol ba kaya adlaw ipapahulay?
papaulay ito? Wala pinitsyon. Nagtigom sila. Sumala sa context sa buhat. Nagtigom sila. Kaya ano? Si Pablo, mugikan, pagkaugma. Bispihas ka. Bispihida. Dapat ano? Bispihida ang ilang buhat. No? Gano? Kung tinuloy, nagabili ko ka ng papaulay, dili kung mabayahin si Pablo. Magpabili ko 100 kilo-kilo. Pero kaya yung di pa matunan daw, dili ko nga papaulay, dili pabili ko papaulay. Ang buot pasabot, wala, hindi mo napaparo, hindi mo tima. Nagkot ka, ipapaulay, hindi mo nabili. Dili nga daw, kami, nagpapaulay na nagkawala ko. Nagbiyahe. So, ang tima, nagbarugan. Dili ko pamatukan, sumala sa ibang basa. Dili mabasa. Ako siya matagi sa kasubo. Di ko niya mga minsan sa kasubo. No? Matok pa niya ako nagsunan. Ini. Buhat basic. Baik size. Itu bisa good news version kayak English kita nggak bisa pakai sih good news. No. Atau apa itu nggak bisa nggak buhat basic. Buat basic atau sih. Dan ini pasti lah itu satu pak. Jadi apa ini nggak bisa nggak. Konteks ini nggak. Nasa konteks ini nggak. Sugilan nggak bisa nggak. Disulot. Si Pablo nilingkod. Oh, dimabasa siya. Sebelah kesulatan, kemudian disaysay. Kung sa'yo yung tutlo, wala si Pablo, nagtutlo, ang dumikod ng papawalan sa tutlo niya. Bahit sa kaagi, sa mga ginikanan nila, panahon sa hito. Yun sa sila pagluwa sa Diyos. Huwag man dimensyon ni Pablo nga, oy, mga kaisunan. Dili na rin mga madlang papawalay. Kinalang bubalik ng umak. Di ba? No? May size. My fellow Israelites, descendants of Abraham and all Gentiles. Pilangin kayo na Ibrahim. He who worship God, it is was that the species of salvation has been sent. Ako na illustrate ka ito para may pasas na kung tayo ba word worship. No? Para may agawang sabat ng kaisunan. Gani, walihan sila ni Pablo mga isuo. Taas-taas ang yung wali mga isunan. Ginahan ang mga Kristohanon na minaw. Part tayo sa pagsimba Bernardo, ang pagwali. Part tayo sa pagsimba Bernardo, ang pagbasa sa pulong sa Diyos. Kunya, kadigaraan sila. Nikot sila. Pablo, balik mo pa, may tumingin ko sa abang. Nikot ba lang na kaitsunan? Wala. Kung sa'yo nikot sa mga kaitsunan, 42. Sa pagpamula ni Pablo, ibigabay sa sinagugang, gabit sila sa mga tao, sa pagbalik, sa sunod lang, ipapahulay ng sasayan, sa sila rin mga tanga. Kung sa natapos na, tingin sa sinaguga, daga mga Hudiyo, mga Hudiyo, kinakabig natin sa kumuhan sa mga Hudiyo, na nisunod kang Pablo o kang Pinati. Gibaybayan nila ang mga tao, kung itasi sa pagpabili niya sa dasa sa Diyos, sa pagkasunod na langit, papahulay. Habig ang tao sa kalusuran, itambon sa pagsimba. Maksud tadi mau papaulay, pakai pagsimba. Dapat ang umma, sa pagkakulang ng umma, at ang papaulay, umma sa pagsimba, dapat ang mga tao, yun sila Pablo. Balik umma kay at ang pagsimba. O si Pablo na, mingon. Ayaw ang Pablo, sunod sa Pablo, kinalan umma, kay umma, at ang papaulay. Wala, di ba? Pero wala pila sa mga apostolis ng Domingo, adlaw, ipapaulay. Doon ay natigong. Buwan 20, yan ang dimensyon. Nagtigo ba kinagsimba? Nagtigo kinag-atlog sa mga Hudiyo. Mga Hudiyo, nagdili mo ito o mas gusto nila no? No? Mo ito yung nagkagawa ng tigong sila sa mga Hudiyo. Tinakwan ang putahan. Ako rin ba ito? Paling ang putahan. So huwag yan mo tulong ang isuwa. Hindi yan mo masigil sa inyo. Ibanin ko, ako rin ang putahan. So, nagpasulog, takpan ang putahan. No? Masabi yun! Saya kemarin masuk lagi. Masuk. Oke. So, apa siapa yang sudah? 6 minutes lah. Saya mengaktifkan. Dihimbau adlaw Domingo. Kita masuk pada Domingo kan? Kamu deh Domingo. Sekarang coba dulu. Coba saya sebut ke sini. Ini apa yang Domingo pakai cinta? Bisa kumusang para mo pili ang buong. Hindi ka mag-isip na diba? Domingo at ang paparay paparong, dili ang panatigo. Wakit nabasa ni brother. Ako kahit ba makaisuna, nag-mention sa mga apostolis ng Domingo, na himong adlaw ng papahulay, kung sa'y mga hinunggan. Kung ba kayo isuko, di po siya mga isuko.
Yang gigamit mo Mateo 5:18 kailangan tumanan ka ng suko. Hindi mo ba kita dito balik ka to? Nakakupan na yung simbahan panahon sa dito. Diba? So kuya, hindi po kami mga lagi papalok. Huwag magiging papalok mga kaisunan. Kasi akong binensyon. Sa walong na mga versikulo, nag-iskot mo kumiko, huwag kayo sa nag-iskot, ano ang papahulay? Huwag ko disuko sa mga apostolis, huwag ko disuko ni Cristo. Nasa disuko, kung saan, sa unang Krito, yung pinibasa niya, masuko sa Diyos, kung saan, magtigong, kung amon, masigmawin nga si Brother Ricardo nga, si balik yan ay halat, hindi ko halat, Brother Ricardo. Nagtigong sila kaya krisis sa Jerusalem. Nagtigong sila, ang term ng gamit Brother Ricardo, donisyon. Amon-amon sa mga balaan. Dili ito halat sa Ginoo. Halat sa mga napituan sa krisis. Unya, dili na ito mga sa mga ibisuko ni Pablo sa unang adlaw. Magsuko ng tigong, sigong sa inyong pakita. Sa ito pa rin, ang bibig ko, mooy, unang adlaw sa pakita. Sumala sa isuko sa Diyos, ulong adlaw, magtrabaho ka. Wali na, nabantayan ni Brother Ricardo. Kung saan daw sa tigong, Domingo, ngayon ang adlaw sa pakita. Kung saan may pagtigong, kung isipan ka ng dawa. Kung saan ito mo yung pakita, nagsimbang mo naman ng dawa, at may papawalan ka na. Diba? So, common sense mga isyon. Dili, Domingo, ang adlaw papawalan, kaya wala itulog. Sa wala ng kasulatan. Wala itulog. Ni Cristo. Ang himong sumala ni Cristo. Maka sa bado. Dito siya sa sinaguga. No? Napit 2 minutes. So, sa kadaghan ni Cristo mga isyon gigamit. No? Daghan tayo kung bilisan na niya ito. Dukot-dukot ang mga Cristo mga isyon na. Wala magiging yung isyon mo, hindi pinagdumog na naidumin ko ito at ang kapawin. Ang yung gigamit na taktis mga isyon na mga barang-barang na. No? Mga barang-barang. Mga kabiling ng opinion. Gusto na mo matulog niya, ang iyang tiba, nabasa sa balang kasulatan. Kaya gusto na nagbigas mga itsunan sa buha. So, sunod, kung night time, sunod na mga hilayon, ako yung primatik. Kung ganyan sa sa tuwa, mabulimot siya. Ako pa matutahan, nasa pagkawa ka na yung pagkawala sa mga sa mabasa, ako na pakita sa mga litra po litra. Oh, pwede. Oh. So, wala yung kapabarok. Saan ako pagkuba, wala kayong kapabarok. Tagang ganyan sa mga teksto mag-isko ko. Domingo. So, ibalong mga teksto kung yata siya. Nag-isko ko Domingo. Bakit dimensyon na tayo pagkawalay? Wala mga kaisungan. Ang pabarok sa mga tuulan, hindi ka ng barang-barang nun. Kinahanglan, natay pabarok. Patod ba ang pato? Watod pinagisa, unsay? Ganugod? Unsay? Nakita, unsay nabasa? Huwag may nabasa. Nabasa pala. So, opinion. So, muna mga kaisunan. Napo may conclusion mga kaisunan. Conclusion na po niya. Ako ipabarong nga ang Domingo, dili mo na ng papahulay. Kinaay dahil na ng papahulay. Ang Diyos, alam sa iyang mga katauhan. Unya, ako nang i-present ko niya mga kaisunan. So, muna mga kaisunan. No? Ang ato, ang Mateo, napagpak sa iyong pagpabarong. Kaya wala'y mabasa, dili mabasa ang iyang dihang sa kalaan niya kasulatan. Ang gini ko, nakambak-ambak, naglutso-lutso, ikabit, ugyanin ng masitas. Alas pa pang-tawad. Pero dili mabasa ang iyang tima. Kung siya may tawad, kamu ay bahala. Kamu ay bahala. Okay, isip ka oras. Mato papahayag sa negative side ng eksunan. Gusto ko pipag niya na. Kaya karang sa Pupunin din ang time. So, 10 minutes. 10 minutes na pangutana. Yan naman na Muuna o konklusyon si Brad. Dayon closing ka kay kamatid-matid. Siya po, 5 minutes po niya ang konklusyon. O ikaw yung konklusyon niya. Ayun ka sige. So, matulog sa kanyang pangutana ron. Okay, tayo start. Hindi na. O hindi na, inom ang tubig. Okay, hindi na. May nuot po niya kung kakbang, kay matod niya, wala ko. Kapabarok. Ito na. Iusap pa niya ang tema. Magpabarok ko na kung ano namin yung hindi na namin kayo kamasal. Matutan ko na si Cristo hinungdan na yung Domingo pa rin bawal. Hindi po sot ko niyo. Muna ako na. Okay, dito sa pangutana. Ngayon nung tala sa buhat ni si Pablo, wala mga 2 apostoles.
Kung adlaw ni kapahulay, magkaunay ka anay. Kaya si Pablo sa mga hintil, wag nangubog sa Sabado, dapat ubuan sa Sabado, wag ka sa buwan. Mausap ka, mapapuluhan ka, huwag ka manubog sa Sabado. Pero hingin mo ka, pangutan na. Nga nang mudlo, wala ka mudlo ang apostoles. Sila Pablo ang apostoles, wala ka mudlo, kada tuloy sa Sabado. Ang pangutan na, huwag ka mga apostoles sa Sabado. Uyo ba? Ang pangutan na, hingin mo ka, wala ka mudlo mga apostoles sa Sabado, adlaw ni Paulo ng Domingo, ang pangutan na mao. Pag atong Pablo dito sa mga city kong Gingon, kuyo ka mga ato sa apostoles niya. Wala mo lang din sila. Ay, hinyon ka! Ay, hinyon ka! Wala ka sa mga Domingo. Bawat by PCT. Ay, wala yung motivation. Hinyon ka Wala ko na picture. Hinyon ka! Wala yung apostoles nga nanunod ka ng Domingo sa Hinyon Pablo. Ang pangutan na mga, sa pagsusunod ni Pablo sa mga city, kuyo pa niya sa apostoles. Parang projection mo dito ha. Wala ko nagkot o buhat di City. Ang akong Wala! buhat. Okay, pass! City. Ipas ang pangutan niya. Pero ako ba ang pagkakagapon? Sige, oh. Nagkuyog ba ang apostoles? Pagkakagapon. Nagkuyog ba? Sumala sa bersikulo mong ibasa. Hingkoyo kang Basa na to. Huwag mo kong gamit na. Basa na to. Sige. Basa na to. Huwag mo kong gamit na. Pero ako natuwagon. Iyon ka kanina, nga nanod bang apostoles nga ipapawala ng Domingo. Di man to kumutupag nga, di man naman yung tima, nga mapapawala ng Domingo. Wala Ay, ba? ikaw naman usap-usap na akong tima. Ang Wala ka tima- kaya imo lang po ng tima usap. Ang tima, Ito, atong i-avoid ang mga komento. Okay, ito sa Pangutana kayo. klaro. Oo. Sobrang klaro. Naglibong na ko sa iyong pangutana. Kaya nagkapa yung komento kaysa sa iyong pangutana. Sige. Atong linawon sa pagbalik kay medyo nagubot. No, kalinti sa brad. Ayaw sa komentary. Oh. Ayaw nag-komentary. Dito sa pangutana. Dito sa pangutana. pinakagwapong pangutana. Kay kamo kung magsangyaw, sino magsangyaw ng Sabado. Ang pangutana, si Pablo ba nagtudlo nga balaanon yung adlaw kapito o adlaw Sabado? Bisang putol nga bersikulo na. Nagtudlo. Nagtudlo, mabasa. Okay. Basa. Pasahod. Sa kapito, sa minuto. Ako pasahod si Pablo ha. Si Pablo. Basa. Versikulo 9. Oh. Kapitulo, Versikulo 9. Kapitulo 4 sa Hebrew si Pablo nagsulat sa Hebrew Musa nagpabilin pa niya ang usa kay kapahulayan nga gitaganang alang sa mga tao sa Dios. Kaya may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, muundang manusab sa iyang mga pagpamuhat maingon. Sa pagundang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Ano saan iundang o pagpamuhat ng Dios sa creation? Panahon sa adlaw ipapahulay sa Sabado. subag na, Gitudlo ni Pablo nga nagpabilin adlaw ipapahulay. ang pangutana na tubag ko no, kung ayaw putla. Wala magiputol. Mao nang maputol ko ng imong pagsabot. Ilaw sa 8. Komentary wala Mr. Ilaw sa 8. Ano klaro? Oh. Okay. Sa 8 na kayo, nag-isgot og laing adlaw. Sa Sabado gyapon eh? Ang laing adlaw diha, nagpasabot na og other day. Ano rin, sa Sabado gyapon na? Basaw na ba? Ang kanagklase sa mga pangutana. Huwag mo ko nag-mention na lang. Basaw na to, kaya nag-mention na lang. Hebrew anong 4 mo imong basa? 4. Ada ilaw sa 8. Araw klaro. Okay, ako basaw. Kay kung si Josue, nakahatag panilag pahulay, ang Diyos dili na lang unta maghisgot sa langit pang adlaw. Okay. Busa, nagpabilin paniay ang kapahulayan alas katawhan sa Diyos. Pangutana, masay pangutana. Kung mayon si Josué, kung mayon si Pablo nga nag-isgot si Josué og laing adlaw. Ang buot ba di mo kuyon ka nga dili ni Sabado? Wala naghisgot ang teksto kung unsang adlaw. Dili kumuyon nga Sabado, dili sa kumuyon nga Balik ko ng pangutana kay wala. Tubag ang pangutana, Mr. Balik ko ng pangutana kay wala patubag. Oh. Kung mayon si Josué, mayon si Buhanon, 4. Tubag na. Si Josué nag-isgot og laing adlaw. Kana pang payog laing adlaw pareho sa Sabado? Okay. Ang gibasa na ko, Mr. Moderator, dili Sabado o dili po Domingo. Ang gisgot na nini, laing adlaw. So, Okay. laing adlaw, sa sunod ng mga diskusyon na ito, ako nang i-discuss kung saan yung laing adlaw. Okay. Oh. Tubag na? Oh. Lain pangutana. Hingon man ka nga dili Sabado, dili po Domingo. So tabla ta dira. Kung sa maday nga adlaw ipapawala nimo sa Okay. Josué. Ang klaro din Brother Cardo, sa versikulo 9, nga doon ay nagpabiling kapahulayan. Correct. Oh, sa katawan sa Diyos. Oh. Mabasa sa Sabado? Kapahulayan. Basahan sa Sabado diha. Basahan na to. Oh. Kaya may sulod sa kapahulayan sa Diyos, ilagko na ko sa versikulo 10. Sa kapahulayan sa Diyos, muundang manusab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Diyos sa iyang mga pagpamuhat. Asa ni gikot ni Pablo? Dito sa Genesis 2. Imong time tubag ayo pangutana. Wala mo kung tanah. Ay magkakasa ni mabakasa nito. Tubag ni, tubag. Ako Tubag wala sa, na. tubag sa. Gikot Mr. Moderator, ni ayaw ang papel. Ito sa Genesis 2 o 3. Diin, ang Ginoo miundang sa iyang pagpamuhat adlaw Okay, ipapahulay. panayang sa kanimutos. Proceed sa pangutana. Mamo tanah. Ikaw pang kumakutento sa tubag. Kaya imong ka na akong ang akong pangutana una kanina mabasa ba sa mga bersikulo. Imong ibasa wag ko paudungog sa Sabado. So uyong ka numugbot ka.
Di ko mo yun. Wala ka mo yung basa ko to kung nakabay Sabado. Wa man ko ningon nga Sabado ni sa utso. Wa po ko nag-mention o gibran ng utso, ikaw may nag-mention na ni. Nga nang imo man ang pamatulog na dito na Sabado. Ang akong gingon din sa versikulo 9 hangtod sa 10 na nagpabilin. Sumbanan kini sa pagpahulay sa Dios dito sa Genesis 2, ngamo ang adlaw ipapahulay adlaw ikapito. Isundan ta ka ng tenor. Ngayon man ka nagpabilin ako kang pangutanon Sabado pa na. Yung kagatuson mo basa aron mabasa. Nya sa pagbasa ni wala ko nadunggan Sabado. Ang nagpabilin din wali na sa versikulo 10. Okay, kana nagpabilin mabasa ba Sabado? Kaya kaning adlaw ang adlaw ni pahulayan sa Dios. Mabasa Sabado? Oo. Dili mabasa mo sa word for word, pero masabot na to. Magkakit ang lagi kang masabot. Mr. Moderator, nagtubag pa ko. Masabot na to nga si Apostol Pablo nagkot sa Genesis 2 hangtod sa 3 yang Dios miundang sa iyang pagkamuhat sa adlaw ikapito o adlaw ikapahulay. Imo ra ng opinion kung dili mo mabasa nga nagingon si Pablo nga nikot na ko ang Genesis. Mabasa ba nga nagingon si Pablo? Ay sige comment. Mabasa ba nga nagingon si Pablo magakot ko sa Genesis? Wa mo kailangan mabasa ani. Labi, Iskot man ka nga si Pablo nako. Akong pangutana, mabasa ba nga nagingon si Pablo nga mukot ko sa Genesis? Ako basa ng Genesis. Ang tubaga mabasa ba nga nagkot si Pablo? Ingon siya nga akong ikot ang Genesis. Ang akong tubag nga si Pablo nagbase. Ang word nga nagbase, Sa ato pa wala ang word nga nagbase, dili mo na mabasa litra por litra. Opinion Pero ra. ano masabot kasi nga ang gikuhaan sa mong teksto, ang pagpamuhat sa Dios sa iyang pagundang sa pagpamuhat dito sa Genesis 2:2. Ayaw tugangin. Ayaw, butang-butang na, baba. Pangutana. Sige, tubag. Kaya wala pa man jud ka mutsaktok tubag ining nag-ingon man si Pablo. Ito ba ka wala yun? Ingon ka kanina nga nagkatikom sila pero dili kuno to pa nagkatikom, di pa kuno to pahulay. Ang pangutana kay di man kamuhing nga katoy lang pagka nagtikom pala ano ito. Ang pangutana kung sila trabaho ato. Sumala sa akong gibasa sa buhat, Jis. Ano 20 city na? 20 city. Imong gikot ang versikulo 20 city. 20 Ang balikan. Sumala sa akong gibasa. Ang Ang balikan. tigong sila kay naminaw sa wali ni Pablo kay si Pablo mugikan upang adlaw Domingo sa buntag. Ako balik ko ng pangutana. O ang Domingo sa buntag mao ang iyang paggikan. So pwede pasabot nga ang Domingo adlaw dili adlaw sa mahulay kay ano ni biyahiman. Ang imuhang Ang mabasa diha pagka time. Okay. Relax sa abot karon kay ikaw una mo hatag og konklusyon. Kung doon na kay wala madawat, pwede mo i-konklusyon. Matausan, paminaw ng mayo, kung ginsaan, ninyo bugat nga naghatag og pangatarungan. Nindot ang bainuay nila sa pangutana. No? O diyan alam kung matag konklusyon sa. Okay, so ato lang ihatag ang praktikado yung 5 minutes. Kung nga konklusyon na niya, konklusyon na. Okay. Ilan ay pangutana na? mao na yung nakadindot sa negative side. 15 minutes ni? 5 ra 5. Ang negative side o ang affirmative side, mo mo una konklusyon. So makuha siya pinising unya kaya di naman kabalo sa anong affirmative. Pero nakadungog man mo sa iyang ipambasang verse. Ingon siya, ako kay Maricon, 20 verse buhat, wala ko na sila na mahulay. Kasi Pablo ko nang magikan pagkaugma meaning dili ko na ipapahulay. Ala ipapahulay gyapon ng pagkaugma. Namo sa pinitawanan nga. Pagkaugma dili na ipapahulay. Kaya wala ang pudinison di ako sa wasa. Basi gabi ipo to. Ang yang gingon, dili ko to ipapahulay. Pangutan na nako, kung sa trabaho kay nila atong matatigom sila, di po mutubag. Wala man ipon trabaho ng managtigom o managsimba. Kaya may naman sila nga siya, na wala ko na ito napahulay itong tiguma, nga nagsaulog sa pan nga wala di badura, panagsimba man to. Naigo po sila, kaya kanada na panagtigom sa panagsimba, wala ko din na mahulay. So ang iyang pabaro, maminaw po sa iyahang sikigyaw-yaw niya, ang tima nagkausap. Kaya nagpaparo ko ng Domingo ay paporin. Ang sabi niya kung katang, okay lang. Kaya basin na murag nabuhing mo niya ng Sabado sa Domingo. Usko na ko, brother. Wagani ka, nakatimaan na kanimuray sa title sa tima. Samot na hindi ka kabungkap. Kaya ang imong ipamatuod. Nga ako kung nung ipabarog adlang Domingo ay paporin. Hindi man akong gusto basa ang tima. Pamatudan ko nga ang adlang Domingo. Si Kristo ang hinundan nganong nahimong adlang Domingo ang panimbahong pahulay. Mao na tima. Wala ko may nga pamatudan ko ang Domingo paporin. Nausap naman, imo man ang usap, brother. Munang wala ka kapamatuod na, wala ka kapabunggag bato pa nimo sa bisura. Wala mabunggag usa pabunggag ni man pag may tima. O di ina nimo mabunggag kanuman. Wa gani ka kami muli sa tima. Ang mabunggag na ba? Wala. Dagan sa mga gipang balik-balik nga bersikulo. Nga dili ko Domingo tong Exodus 16 kay pista ko tibok semana. Pero ang ingon dito, ulang adlaw. Kanang conjunction word meaning duha ka adlaw. Kana ka pa explain man tabig sa pinagmay. Kanang conjunction words nga it represents two things. Nagrepresentar na duha ka butang kanang pulong kay kung tibok adlaw to pista sumala sa iyang dibali na pud nga dibay nga tubag at ikaw gugog mayon gito nga nagsulod ang pista og Domingo na human kapito mo na gito pero pag ingon nga sa unang adlaw sa semana
Sa ikapito, panagtigom ka mo aron sa simba pagpahulay. Aron sa pagsimba. Wala trabaho. Pahulay na. Aron sa pagsimba. Pero ang iyang alibay, isa daw to, binulang. Di pa ko tumabasa ng Domingo. Pagkatama na ko, kusok ko ng adlaw sa mana. Dili ko na maihat kay, kuno, di ko na matingatan kay, ang pista ko kasi kapito ko adlaw. Pagkatama na ko kung saan na kapito niya, adi ka po siya tupak. Kay pista ko adlaw, na ko na dispiras, na po pangilina ay dispiras. Siya pa yung ingon nga wala mapapahod, wala ko nabungkag, mga igsoan. Kung saan pagkabungkag, nga man kayo sa makahatag bersikulo nang makanuad ng Mateo 5:18 nga mao yung nahinungdan nganong nahimong Domingo ang panimbahon kay gihisputan man Hesus ang Domingo nga igsisimbag ipapahulay sa Exodo 16 nga dili sa iluan. Kung dili sa iluan, therefore ang katumanan mo kinang panagtigom sa adlaw Domingo sa 1:29 nga nagkatigom sila kung nanalangin si Jesus. Mainyo ang kalinaw sa kalibutan, ini kauman sa katapos kalibutan, duha ka lugar puntahan, impierno ug langit. Ang impierno pupot samot, ang langit kalinaw, kalipay. Pag ingon ni Jesus nga, mainyo ang kalinaw. Meaning mainyo ang langit. Wala gid miingon si Jesus sa mga Sabadista, mainyo ang kalinaw. Wa ba nga sa balik sa Lucas 4:16, balik sa Bado, labaw nang isang ingon nga mainyo ang kalinaw. Kamo rin nagbalik-balik ka na igsoon, pero ang inyong ilang Kristo nga pangulo, nagkabulag mo Si Kristo Domingo ang gibiling panimbahon, kamo nagsabado. Sakto si Pablo sa iyang pag-ingon sa Galacia 3. Ono, nang kamong mga Hudyo nang katkon ng utak kamo. Pagkabuang ba niyo namalik kanimo sa Bible sa hinundan ng mga tinuuhan. Galacia 3:1. Pastilan mga igsoon. Kung magpalipat-lipat delikado. Time. Okay, hindi na po ng negative side. Sa iyang konklusyon nga 5 minutos. Okay. Ready, go! Daghang salamat sa makausapa. Sa katapusan ng pagtindog mga kaisunan akong ipasalamatan ng tanan, no? Pero dili na ngano kay 5 minutes ra, daghang magay ko giandam diri nga wa gyud ba panghatag nga mga teksto ni Brother Ricardo, wa gyud nga ipangtandog. No? Daghang gyud mga teksto na akong ipanghatag, wa gyud nga ipangtandog. Ang iyang gihimo mga kaisunan pabarog sa tema nga si Kristo ko na hinungdan, Roma 5, Mateo 5:18. Kaya nagkot ko na si Kristo sa Exodus 12:16. Kinsa ka nga scholar ng kapur niya makaigsunan nga kining adlaw Domingo. No? Ang Domingo nga gisgutan sa balang kasulatan mga isa gitawag na first day of the week. Wala may mga pangalan ng mga sa una, mga adlaw. So gi-identify ang Domingo mo first day of the week. Di kina magsilbi ka nang iyang giingon nga first day lang. First day lang. Sumala sa paghihatag ng example kaniha. Ang pista din isa, rugungod dili pareha ang pizza pero dili pareha sa adlaw magsugod. Magsugod pista o Merkulis mo na first day. Mo na nasabtan makaigsunan. So, nagpuntuot siya nga kini first day of the week. Ako sa gipungutana, nana ba si Kristo ani? Nana ba si Kristo sa Exodus? Di ba? Si Kristo ba hinungdan ani kanang nahimong adlaw Domingo? Ipapahulay? Pagkalayo na yun kayo mga kaigsunan. No? Pagkalayo na yun kayo. Ang sugo sa Ginoo kayo sa manilikod na ay pirma, na ay proklamasyon sa Diyos. Magatag ang sugo sa Diyos nga murag kuto-kuto lang ako nag-araw. No? Dinita si gisugo sa Diyos mga kaigsunan. Matod ba niya? Matinumanon siya o makatarunganon sa tanan niya binuhatan. Kasalikan ang tanan niya mga sugo. Mulungtad kini sa tanang panahon o gihatag kini diya sa kamatuuran o katarungan. Sugo! Wa gyud isog gipangutan na bitaw na ko siya ganiha, sugo ba ang atong Pagpahon Domingo? Di siya makahatag teksto. Nga naman, wala makaigsunan sa Biblia. No? Unsa mo yun? Isaias 66:23. Kaya ingon nga mulungtad ang sa kanturan ng bagong langit ug ang bagong yuta. Nga ko paghahimon, nagingon ang Ginoo mulungtad usab hangtod sa kanturan ng inyong mga kaliwat. Matag bagong subang sa bulan, matag adlaw ipapahulay ang tanang tawo musimba kanako sa Jerusalem. So, usa ni siya kailangan nga ang suko sa Dios likod. Nga naman, bisan sa bagong langit ug bagong yuta, ang adlaw ipapahulay, musimba ang tanang katawhan. Walay labot si Brother Ricardo ani kay Domingo ang iyaha. No? Walay labot ang akong kaadbang ani makaigsunan kay Domingo. Ang giingon dere, adlaw ipapahulay bato pa niya. Sa among conversation wala ko rin. Wa ko rin adlaw dito kay kuan ko no. Unsa man ning bagong bulan? Subang sa bulan. Masit pa ni mga kaigsunan, dinimanis bagong yuta. Dili man ito gingarian sa langit. No? Muna ang kundong kaigsunan. Muna mga kaigsunan, ini kahaponon. Ang tema wa gyud kabarog. Gipangatagan na nako sa mga teksto. No? Ako sa gipangatagan mga teksto nag-istot og Domingo unang adlaw sa semana. Mismo ang mga apostoles wala kabalo. Sila ay nagsulat mga sa kabalo Domingo ang adlaw pagpaulay. Busa
ang tema wala makabaro kay wala kini napapatud-an sa atong affirmative. No? Hinaot makison ang sugo sa Dios atong hinungdaman nga dili kani mo usab tao rin ang usab-usab lipat-lipaton na kas tao i-try na kami sa asa nga teksto pero ang pulong sa Ginoo is likod nay proclamation nay tatak sa Ginoo. Dili kay haka-haka ng mga tekstos pagpamatuod. Busa ni kakunon ang akong pinangga nga si Brother Takarol. Wala mga pamatuod sa iyang tema nga si Kristo kuno may hinungdan nga na himong adlang ipapahulay. Kay bisan usa walay teksto nga nag-ingon Domingo ang adlang ipapahulay. May hapon sa tanan ko. Daghang salamat. Salamat sa duha ka side.